Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Maigsuon padayon tang magampo alang sa kahiusahan, kalinaw sa tibuok kalibutan, alang sa atong mga leader sa gobyerno ug leader sa simbahan nga magkasinabtanay unta sa pag-atubang niining pandemic nga COVID-19. Ato sa niyampo nga mahunong na kining maong trahedya sa panglawas o sa ekonomiya. Ato sang iampo o pasalamatan ngadto sa Ginoo ang atong tanan nga mga benefactors o donors nga bisan pa man taliwala sa kalisod rong panahuna, nagsigi og suporta nato dinhi sa atong mga proyekto sa atong simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa pag-inumdom o pag-inulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, mahigugma unta kami kanimo diha sa tanang mga butang ug labaw sa tanan aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay nga imong gitagana alang sa mahigugma kanimo kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Giingnan ako sa Ginoo, tao, sultihi ang mga pangulo sa Israel nga nagingon ang Ginoong Dios. Mga magbalantay sa Israel, nganong kamuman hinuon ang naliguro pagkaon? Dili ba ang inyong katungdanan mauman ang pagpakaon sa mga karnero? Giihaw o gikaon ninyo ang mga karnerong tambok o gihimo ninyong bisti ang balahibo niini, apan wala ninyo pakana ang mga karnero. Wala ninyo liguna ang mga maluyahon. Wala ninyo ayuha ang mga masakiton. Wala ninyo laki-lakii ang mga piangon. Wala ninyo dad-a pagbalik ang mga nahisalaag, ni pangitaon ninyo ang nangawala. Hinunua, gilisod-lisod ninyo sila, ug diga kamo sa inyong pagdumala kanila. Nagkatibulaag sila, kay wala may nagbantay kanila, busa gipanukob sila sa mga mananap nga ihalas. Nagkatibulaag ang akong mga karnero diha sa mga bukid ug mga bungtod ug sa nagkalain-laing bahin sa nasod, apan walay nangita kanila. Busa kamong mga magbalantay sa mga karnero, pamati sa pulong sa Ginoo. Ingon nga ako buhing Dios, nag-ingon ang Ginoo. Sanglit na himo mang tukbonon sa mga mananap ang akong mga karnero,
kay wala may nagbantay kanila ug wala may nangita sa akong mga karnerong nangawala ug nabusog lamang sa ilang kaugalingon ang mga magbalantay diini. Inay ilang pakanon ang mga karnero, kamu mga magbalantay, kinahanglan nga magmatngo ni ining pulong sa Ginoo. Maukini ang gingon sa Ginoong Dios. Makigbatok ako kaninyo ug paninglan ko kamu sa akong mga karnero ug dili ko na kamu tugyanan sa katungod sa pagpakaon sa akong mga karnero. Dili na usab mahitabo nga ang mga magbalantay magpatambok lamang sa ilang kaugalingon. Luwason ko ang akong mga karnero gikan sa ilang mga baba aron dili na sila makakaon pa niini. Nagingon ang Ginoong Dios, ako mismo mao'y mangita sa akong mga karnero. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo, magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinawon nga tubig, iya akong gidala. Iyang gihupay ang akong kalag. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Iya ako nga gitultulan sa matarong nga agianan tungod sa iyang ngalan. Bisan kung maglakaw ako sa walog sa kangitngitan, wala ako'y kahadlukan nga daotan kay anaaman sa akong kiliran. Sa imong igbubugaw ug sungkod, gihatagan mo ako ug kaiso. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Gihikyaran mo ako ug lamisa sa akong atubangan samtang nagtanaw ako sa akong mga kaaway. Gidingugan mo ang akong ulo ug lana, nagaawas gayud ang akong kupa. Ang kaayo lamang ug kaluoy, mo'y magsunod kanako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Magpuyo ako sa balay sa Ginoo sa mga katuigan nga walay kinutuban. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Ginoo, manaa kaninyo, manaa usab kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo subala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus misugilo ni ining sampingaya ngadto sa iyang mga tinun-an. Ang gingharian sa langit sama sa tag-iya sa usa ka parasan nga sayo sa buntag milakaw aron pagpangitag mga tawo nga iyang patrabahoon. Miuyon siya paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw o gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagka alas 9, miadto na usab siya sa merkado o dito nakita niya ang pipila ka tawo nga nagtindog nga walay buhat. Busa miingon siya kanila, "Trabaho usab kamo sa akong parasan o hatagan ko kamog hustong suhol." Ug nangadto sila. Unya sa pagkaalas 12 o sa pagkaalas 3, mao gihapon ang iyang gihimo. Hapit na kadto mag-alas 5, nga miadto siya sa merkado o dito nakakita siya laing pipila ka tawo nga walay buhat. Siya nangutana kanila, "Nganong giusikan man ninyo ang tibuk adlaw?" Sila nanubag, "Kay wala may mipatrabaho kanamo."
ug miingon sa kanila, "Kun mao kana, trabaho usab kamo dito sa akong parasan." Sa pagkasahumsum na ang tag-iya miingon sa iyang kapatas, tawga ang mga mamumuo ug hatagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol kadtong ulahing gipatrabaho ug ipaulahi kadtong unang gipatrabaho. Ang mga tawo nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon gisuhulan og usa ka dinaryo ang matag usa kanila. Busa sa pagduol na sa mga tawo nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat. Apan ang usag-usa kanila gihatagan usab og tagsa ka dinaryo. Gidawat nila ang ilang suhol ug nagbagutbot sila batok sa agalon. Miingon sila, "Kining mga tawhana nga ulahimong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras, samtang kami nagtrabaho sa tibuok adlaw ug napagba sa kainit. Apan bisan pa niini, imo silang gihatagag samang suhol nga imong gihatag kanamo." Ang agalon mitubag sa usa kanila, "Migo, pamati. Wala ako maglimbong kanimo. Kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka dinaryo ang adlaw. Karon, dawata ang imong suhol ug pauli sa inyo. Maoy akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba di ay ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta sumala sa akong gusto? Una sila ka ba hinuon kay ako manggihatagon man?" O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, "Busa kadtong naulahi, mahiuna. O kadtong nahiuna, maulahi." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Daghan kaayong mga nindot na punto sa atong mga pagbasa, sa atong ibasa sa Salmo o sa Ebanghelyo. Kabantay mo, no? Daghan kaayong nindot na punto. Usalay akong natandugan samtang naminaw ko nga ibasa kining mga tekstuha, namura mag ako mo ay giigo sa mga pagbasa. Kanibang bahin sa Pangulo. Kinsay pangulo din his parokya? Pare. Okay. Kinsay pangulo din his barangay? Kapitan. Kinsay pangulo sa munisipyo? Mayor. Kinsay pangulo sa probinsya? Gobernador. Kinsay pangulo sa Pilipinas? Presidente. Oh, kana. Kinsay pangulo sa inyong balay? Amahan. Ang ginikanan. Kinsay pangulo sa inyong opisina? Kinsay pangulo sa kumpanya? Kinsay pangulo sa... Sige na lang, ay na lang na, kaya bati kayo. So muna, ang pangulo mo'y gisintro. Sa unang pagbasa, gikalagutan sa Ginoo ang mga pangulo sa Israel. Kay imbis ilang pakanon ang ilang mga karnero, sila naman noon mo initambok, kay ilang gikaon ang mga karnero. Wa nila pakana, pasagda nilang magkatibulaag, nya kinsa tumutambok, ilang ihaon, nya ilang kanon, aporti nilang tambuka. Dinis parokya, kinsa may nitambok, ang sakristan o ang pare? Paita ni Igo lagi ko, mabitang naingon ko. Mabitang nasakitan ko kay ako ano ini dako ang tiyan ako mga sakristan ni Pisp kay tiyan. Ay tanaw wala ko mga sakristan, nilingin ang mga naong oy, pag-anhi ana dinhi, kaga lang mga naong ana, murag yung mga adik. Pero karon tanaw di ba, tambok nga adik. Na adik kaon. Oy, ana taka labog sulti da, wag mo mo observe. Nawa di ba gaangay na ang tiyan ako sa akong driver. Wow na, ingon ang Ginoo, "Ilisan ta mo. Ako na'y mangunay o bantay sa akong mga karnero kay imbis nga kamoy akong gipiyalan, inyo man ang gipatay akong mga karnero, paninglan ta mo ani. Ako na'y mubantay." Amo na ang gipadala niya si Kristo.
si Kristo na gyud mo'y nagbantay sa katawhan. Siya naging ni ari dire. Niya unsa may nahitabo pag-abot ni Kristo? Mas hayahay ang nagsunod niya kay kaniya. Nabi tayo giingon sa ato karon nga kumon gini ha, kumon nga atong mahibawan. Gani mao kuno ni rason, heresy nganong naay pandemic na COVID-19. Na mga kuan ni ba mao ni ang mga gitawag nato ni Reverend pa fake news. Pero may sa tingaling mention noon, bahalag fake, basig news sa diay. Nga kini kunong pandemic, usa kuno ni ka-action sa mga taong naningkamot nga muus-us ang population. Kay daghan rong mga tao, labi na ang mga powerful people, wealthiest people, naghuna-huna nga the world is overpopulated. Overpopulated. Saban? Agree? Disagree? Ako, bahalag patiyon ko. Ang akong stand mao gini, the world is over-corrupted, not over-populated. Usbon ako ha? The world is over-corrupted, not over-populated. Ngayon sa oman nato na pag-justify, kanus ata mahibaw nga na ay corruption, sayon na kayo. Porting sayon na. Ang saon man, kung ang madato og mahayahay ang pangulo na gani, unya ang iyang mga sakop nag-ilaid sa kalisod, kana naanay korupsyon diha. Usbon ako ha, kung ang mahayahay ang leader o ang pangulo na gani, mo'y hayahay kay kinabuhi niya ang iyang mga sakop nag-ilaid sa kalisod, kana naay korupsyon. Saman, agree? Disagree? Agree. Mauna, sayon ra kayo. Tanawas inyong balay, kinsa may hayahay, ang ginikanan o ang anak? Sige. O ang anak mo'y hayahay, congratulations. Wa mo'y corruption sa inyong pamilya. Kinsa may mas hayahay, ang tag-iyas balay o ang mga maid? Sige, tubag. Inka, ang tag-iyas balay, ana ay corruption. Kinsa may hayahay sa parokya, ang pare o ang mga worker? Ang na ay corruption. Na ay corruption. Kinsa may hayahay din sa barangay, ang kapitan o ang mga constituents? Ay, araw ba patay mo diyan? Kinsa may hayahay, ang mga tao sa munisipyo o ang mayor? Sige, bahala mo diyan. Kinsa may hayahay sa Pilipinas, ang presidente o ang iyang mga kabinete o ang mga Pilipinos? Kung muhayahay na ang leader, na ay corruption. Tanawa si Kristo nga nahimong good shepherd nga mao'y gihisgutan sa atong tubag sa Salmo. Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Unsa may gibuhat ni Kristo to prove nga siya maayong magbalantay, nagpuyo sa kakabos, nagpuyo sa kaputli, nagpuyo sa pagkamasinugtanon. Maubitan na guilty ko, kay kaming mga pare, kami mo'y mga sumusunod ni Kristo. Kami ang magpruyba sa kalibutan, gikan sa Santo Papa, hangtod sa dikon. Kanibang niya sa kong loyo? Kami mo'y mapruyba sa kalibutan na magbalantay ka nato ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa ka nato. Na ang tanan-untan nasakop sa simbahang katoliko, mubati nga way nagkulang ka nako. Di ka ko magilty, ani? I-appel ko na lang ng ordinahanan. Wa ba'y nagmakulang karon dinis atong parokya? Sige, sugdi lang diri aning nagsigig kuyog na ko dinis parokya. Naabay nagkulang nila? Uwa. Tubag. Og maunay akong guilty. Guilt. Kay nga naman, daghan kayong kuwang nila. Giunsa man sa nako pagpaningkamot, arundili in taon ko ma-over-corrupted.
naningkamot ko nga kung dunay kuwang nila, kinahanglan duna sa kuwang nako. Harun angay mi. Di man jud ko katubag sa tanan nilang paginahanglan, at least angay mi. May untag pariharamig madawat, pariharamig allowance, pariharamig share sa kulikta. Ona, muna akong gipaningkamutan. Susiha, huwag tinuod ba? Huwag di kayo tinuod, ay mong saba-saba. Ay gabaan mo. Ona siya. Aka ni Reverend Leo Lo Archie, ordinahanan mo ni karong September 17. Hopefully, God willing, mapari na ni siya ika hapon sa September 17. Ako, pag-ordin ako, nakita na ako kay pobre man ko, pagkatao, pag-ordin ako, nagsalig ko o misalig ko sa simbahan. Nga mo'y mugastos akong ordination. Daghan kay gastuanan ng ordination, labi na gining pagpakaon sa mga tao mutambong sa among ordination, sa kanta misa. Daghan kay na mutambong niya, amo manang pakanon. Kay di masan magdag pagkaon ng kasagaran. So among pakanon niya, pobre man mi, di magsalig mi sa contribution, financial contribution. Muna bitang si kong announce nyo din, kinsay ganahan mo contribute nga tong Reverend Leo sa iyang panginahanglan financial, ihatag dayon niya aron mo malangit. Ang nai kahatag na di mo contribute, purgatorio. Ang muhatag, malangit. O kung sa may akong gibati sa dihang nahuman ang akong mga kantamisa nga nakapakaon ko sa mga tao, sa dihang nahuman ang akong pagtuon sa seminaryo nga migasto kog sobra sa 1 million. Ang akong gibati, ang simbahan maoy nag-supply kanako sa akong gikinahanglan. Wa sad koy katungod nga maningkamot pag-supply sa akong gikinahanglan. Ana. Ang simbahan maoy mo supply nako. Kay gikas pagka-seminarista nako, hangtod na pare ko, hangtod karon ang simbahan may gasupply nako, meaning ang katauhan sa Dios. Nya nganong maning kamot pa man ko, pagtigom aning kolekta, pagsod aning akong bulsa ug daghan kay kwarta for my future. Nga naa man ang simbahan nga nag-secure nako, nga nagbantay nako. Ang ako na lang sa buhaton, ako na lang sa imo secured sa mga taong gipial sa simbahan nako. Mao na akong paningkamot, ambot og natuman ba, way siguro. Pero di biya ni sayon, mao na kaming mga pare pangulo sa simbahan aron maliwat mi ni Kristo, do na mi tulo ka basic evangelical councils nga gi-embrace. Unsa man 3 evangelical councils nga among gi-embrace? Poverty, chastity, and obedience. Guilty ko to some of this from time to time, pero ang akong effort na ako diha ni invest ngano man kung dili ko mo practice og poverty, ma over corrupted ning parokyaha, mangurakot yun ko kay magdato man. Mabutan ako ng balik-balikon ganahan ragyan ko atong multicab nga magsigig aso ang lubot inigdagan. Sa diha pa ko's prison ministry. Karon, gipugos ko ninyo padaan ng inuba, giagwanta, ginanakog maay. Labi na yung inyo nang ipada, igbalhin ako, agwantahon ko yun na. Haron doon ako'y sense of poverty, meaning ako nang dadon with the sense di gina ako. Sa diha natumbahan og motor ang atong inuba, dito sa ga-parking ko, gamisa ko, usa ka kapilya, natumba ang motor, perti pagkalumpingas dong, ang driver, sige pangusmo, perti ganyang guula, kay nalumping. Ako, sige na kong katawan. May nang lumping, kaya aron mura tag-pubri. Toong ka na malumping, may lana, kaya dili pare mo'y nalumping. Di ba? Sakay lang gapon. Guol ni mo, anong bag-iran, ay, guol niya. Pasailuan ang nakabagid, oy. Gastuin ang iyang kuha niya, gastuin sa nang imo, pari, bitaw ka. Kiglalis, pagi ka dasdan, haro mo traffic lang. Di ba? Ikaduha, chastity. Di mi magminyo, di sad mi manghikap.
Kay kundi may mubuhat ana, ma-over sexual exploitation yun ang mga parishioners. Ako, kay laki man ko, mamili yun ko diyan mga nindot. Birahan ko dayon. Kung yasag di kay kutantong laki, patayin sa kristan. Imbis insinso, patay. Ikatulo, obedience. O dili ko mag-practice og obedience, basta yun. I will be lording over my sheep. Ako gyud maghari-hari din he. Di gyud ko mukonsulta sa Paris Pastoral Council, Paris Finance Council. Ako'y mo desisyon. Di ko mangonsulta nila. Akong pagbuot tanan. Ana. Sige, ilom na mo. O na, iampo na to si Reverend Leo, iampo sa ko, ilampo ming tanang mga kaparian nga maliwat unta miniining nagpatrabaho sa parasan. Dili siya concern about money. Ang iyang concern, nakatrabaho ba kaha ang tanan? Makakaon ba kaha ang tanan? Wa ba kahay mo standby ng mga tao, unya way kaon, motugikag sa yus buntag, hangtod sa late afternoon, sigigid siyang suroy, kay pakanon ganyang tanan. Dili unta mi moliwat sa workers nga nagunag trabaho, nga purti yun kasintro sa sweldo. Ang kwarta gigitanaw, mangumparar yun tungod sa kwarta, magkuntis yun tungod sa kwarta. Ang agalon, grabe kayo, way pakialam sa kwarta. Ang iyang pakialam, nakakaon baka, nagamit baka nako ang kwarta aron makakaon ang way kaon. Aron matuman, the Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Seryoso no? Nindog ta. Tawar ba mo diyan? Mga igsoon, ang Ginoo nagatawag sa buhat, sa pag-ampo, sinunod ang iyang maahigugmaong kasing-kasing, muingon kita, Ginoo, kaloy-e kami. Ginoo, kaloy-e kami. Alang sa simbahan na pinaagi sa panag-ingnan sa atong manunubos, mukaylap kini diha sa pagkamaangayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-e kami. Alang sa atong nasod nga mahimong matinud-anon sa paghatag ug hukom, Sibo ug haom diha sa pagkamanggihatagon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-e kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus, makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-e kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-e kami. Alang sa mga kabatanunan na magmasaligon sila sa kaayo o gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-e kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Tifilo Kamumot, Obispo, na mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-e kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-e kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ugalang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampusunta ang tanan nilang mga paningkamo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-e kami. Alang sa tanang nangamatay, nga makatagamtam sila sa kapahulayang dayo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaloy-e kami. Maluloyong amahan, dawata kining among mga pag-ampo, nga among gihalad diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Thank you.
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako o gang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo, gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o pagpimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos na simbahan. Dawata ang among sakripisyo o Ginoo nga maoy panagbayloay sa mga gasa, pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa na imong hinatag, makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amen ang ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amen. Matalo. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayod ang kalibutan sa ingon nga imong gipadala nga among manunobos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tawo sama kanamo Hinoon hawa sa sala. Aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusi ka namo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol. Apan nahiuli kini ka namo, pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ugbusa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, santos, santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya. Usana sa kahikasan, daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahikasan. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma o ba ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo o sa tanang mga pari, mga relyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon o kadtong wa na'y nahinumdum kanila. Malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o katong nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himoa kaming angayan nga makaambits kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaigon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan, atagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa sa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig sunay. Kordero sa Dios na nagawaktang sa mga sala sa kalibutan, kaluyig kami. Kordero sa Dios na nagawaktang sa mga sala sa kalibutan, kaluyig kami. Kordero sa Dios na nagawaktang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipangulo lamang kung mamaayo ako. Espirituhanon nga pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Thank you.
pagampo kita. O Dios nga maluluyon, pinaagi ni ining sakramento, gihiusa mo kami kang Kristo sa pagpaningkamot namo pagpakahimo nga mas mahisama kaniya, itugot nga makaambit kami sa iyang himaya diha sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa COVID-19. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok ni ining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya nining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa pagkigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nagita ug kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginhanglan. Kini ang gipangayo pinagi sa mong Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iyam po mo kami. San Rafael Arcangel, iyam po mo kami. San Roque, iyam po mo kami. San Lorenzo Ruiz, iyam po mo kami. San Pedro Calungsod, iyam po mo kami. San Vicente Ferrer, iyam po mo kami. Manindot paliho. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine satisfaction. Kana bang wala ka nang hahanapin pa. Magbalantay ka na ako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa ka na ako. Unya unsa may atong buhaton para ma-maintain ang atong satisfaction, kinahanglang mahimo sa tang mga maayong magbalantay ngadto sa mga tao nga gipial nganhi kanato. Padayon tang magampo sa ato dinhing mga proyekto, sa mga nagtrabaho, sa atong mga benefactors na unta buligan sila sa Ginoong magmalampuson ang tanan nga mga buluhaton o malikay sa tanan mga peligro, masulbad sa unta ang ilang mga problema karong panahona. Niya napamantay mga ni pledge nga wapa nila marimit ang ilang kaning mga gi-pledge, ato lang sang iampo nga wa untay mga kakulian aron mo padayon ang ilang kaikag sa pag padayon sa paghatag sa ilang gi-pledge nato aron magamit pud nato gyud dinhi sa atong mga proyekto. Niya akong usbon atong suportahan si Reverend Leo Lou Archie sa iyang umaabot nga ordination diha sa atong pag-ampo o sa atong mga contributions. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.